10:33 maayong buntag maayong buntag maayong pagpaminaw Tagum City. Ako na sad ni dili ko taga police station pero ako ang magdala sa ila karon no kay murag nabaguhan pa gyud siya. Maayong buntag again ladies and gentlemen. Ayesha paglinawan gikan sa City Information Office. Makauban ko niyo 30 minutes lang daw nang hangyo si sir kay medyo na pa siya daghan kay ngadtuon unya gidalikyatan lang gyud ko niya kay naagi mga importanteng mga pahibalo. Og of course, mukuhit lang gamay sa inyo mga naarami diri, friends me, ana siya. So, ubani ko ninyo, kung naaway mga pangutana mahitungod sa katikaran nato og unsay mahatag nga serbisyo sa inyo sa PNP, Philippine National Police Tagum City. National, pwede rin kayo mo manawag sa muang hotline 0985-474-7003 or sa tuang Facebook page. Chat mo diha sa itong SOCMED, no? www.facebook.com/99.1 Radyo Tagum. 10:34 na, dili na nako padugayon kay duha na katuig na po ni silang nawala. Matingalak ko kay daghan sila everywhere. Dili day, gamay ra day ni sila pero matunga pa gyud niya ang iyang kabisi. No, magkita ginin ako siya everywhere, meeting diri, meeting dito, na magyapon niya siya. Oy, ladies and gentlemen, ang ato ang first PEMS sa unom kabuk PEMS diri sa Tagum, no? Pasalamat na ko niya kay naagid siya perminti gid makit-an maski asa di gid ka maulaw kay layo pa lang gani nag-smile na ni siya. See? Friends of everybody, ladies and gentlemen, help me welcome PEMS Sir Joseph Pagaran. Hi sir, good morning. Yes ma'am, good morning. Kalmi mo dia ma'am sa Ma'am Aisa Paglinawan. Good morning. Timbaya sa to sir kay murag dugay-dugay baya gyud ka nawala. Go. Okay, ato nga pagtimbaya no sa ato nga landong mayor sa atong siyudad sa Tagum, Honorable Mayor Ray T. Oy. Mayor, good morning sa ato ang Vice Mayor sa ato ang siyudad. Honorable Vice Mayor Eva Lorraine Stabilio sa ato nga 23 ka mga barangay captain, atong mga city councilors. So ato po mga BPATs no sa atong magkadaya nga mga barangay BPATs, ato ang barangay Tanod. Tanan nga sa atong mga kaigsunan Tagumeños, maayong buntag kanatong tanan. Sir, kumusta man ta? Yes ma'am, kira ma'am no, pero lagi perminti on the double ato ang mga lihok karon tungod sa kadaghan sa ato mga trabahoon sa atong sa opisina. Pila ang ato ang residente karon, medyo daghan-daghan din mo. Yes. Pud no, nya murag pila ra man mo ka buok sir? Natay kuan ka personnel dir sa syudad mo 143. 143 kapulisan. Yes. Sa 23 ka barangay, so pila ka mga residente, so kita na lang yung magkuan. Sa una sa ato ang kuan ma'am, ratio unta, isa ka pulis is mubantay siya og 500 ka tao. Yes, sir. Pero sa karon ma'am ang ato nga ratio is 1 police for 2,500 ka community. 1:2,500 ang atong ratio karon. Wow, Inana na kadaghan ang bantayan. So murag Superman na gid mo ani sir. Yes, ma'am. Daghan na gid kayo. Pero Nagataas na atong populasyon. Pero dako ra gyud gihapon nato nga pagsalig sa ato ang mga kauban diri sa Tagum nga magtinabangay jud ta. Yes, ma'am no. Naman gyud tay mga personnel nga naa sa field karon na deploy. Sila gyud ang gibutan dito sa mga vital establishment diri sa ato ang syudad, sa itong mga crowded area ini nga itong mga daghang tao, mga sa karon sir, pila ba ka katong sa na-mention nimo kanang vital establishments? For example ana kanang mga mall. Yes ma'am, malls, mga ining bangko. Okay. Napot tayo pang deploy sa mga gasoline station. Pero ang atong kapulisan ma'am naka-matrix na sila. Na sila area, covered nila ani nga area mo na ilahang area tuyok-tuyokon ani nga oras. Nya pagka na dir 1 hour bon, balhin na pud sila og lain nga pud nga kuan tapad dir gyapon sa ilang itong lang matrix. Mo to ilahang gandakan og patrol. Foot patrol. Foot patrol yes, gyud maglakaw baktas na sila. Kadumdum ko sir 2 years ago man siguro or last year naghatag to ang atong
congressman og mga mga VG pa siya kaniadto no. Hi, Congressman Oy bike to sir og mga motor. Yes, ma'am. Sa tanod to siya sir. Nasa atong Mga kapulisan peacekeepers. niyo, ma'am. Nasa Natay upat ka bike patrol na deploy daily. Na napud pagkagabi bali Pagkagabi. tulo sila ka ship. Tulo ka shiftingan na to ang bike patrollers na to na sa historical. Napud rin sa may Mabini street na diya ang ato ang duha ka team sa bike patrol. So mailhan man to ma'am kay ang ilang uniform is kato naka patrol shirt blue. Katong short. Niya naka-short niya. Siyempre bike man gito lang bike rin. Nagsiga-siga. Niya naka-helmet na sila kay kuan man na to bike patrol. Bawal mo ta mo patrolya go helmet. Kini akong kuan lagi sir kanang kay ang atong mga tanod sa 23 ka barangays natay mga tanod gipang designate no pero moingon lang gyud gihapon ang ato ang uban nga kabaranggayan nga naay kawat diri naay kawat didto. Unsa may maayo ang buhaton ka sir? Yes ma'am. Kuanan naman ginato no na istorya naman ato ng taga barangay kay nag-attend magtao kaning barangay assembly. So mo kito mong gikuan nga ang ato nga tanod sila may gid ang nasa area religiously gid ikandak ato ato trabaho niya karon nga sa karon nga time kay kinilaging krisis sa gasolina. Nya dili na kaayo makagawas kay limitado naman ang ato ang atong resources sa gasolina. So naay program na pud karon ang ato ang kapulisan. Mao na ni ang gipalihok namo karon kining Project CCTV 123. Ay, sa CCTV. Yes, Project CCTV 123. Sige, gwapo na. Ako, sir, na ako'y CCTV. Yes, ma'am. Katong kadumdum ko sa atong daan pang Chief of Police kinsa man to nga daan, kinsa man to nga Chief of Police na to nga nag-ingon nga friend ganin ako siya sa Facebook, nag-ingon siya nga kung ikaw na kay CCTV ing nimi kung naamoy kuan kay aro atong itayap Sir Chu siguro. Dili si Sir Chu katong isa. Before Sir Latayada. Yun, si Sir Latayada. Hi, si Sir Jeff. Yes, ma'am. No, Sir Jeff Latayada. Sorry kay nakalimot ko sa imong pangalan. No. Yes, nato siya na-mention sa ato ano nga, kung kamo na amoy CCTV, ang ano ma'am, kaning Project CCTV Yes, sa sir. ato ang Provincial Director, Police Colonel Clean G. Cristinis, Hi, atong Provincial sir. Director. Kining kuan ang kuan na ning Project CCTV is katong mga balay nga naka-install og CCTV, itong mga establishment or kato basta na yung mga CCTV nga na install sila either sa kinan o nya karon giauhag nga magpa-member aning Project CCTV 123 nga activity. Ikuan daw na asa tong technical ikuan daw nato tuwin kung atong proseso sa atong pagpamembro. Nindot ni ladies and gentlemen kay para dili na kaayo lisod kay gamay ra nga to ang kapulisan kung naamoy CCTV at least tie up na nato magpamember ikuan na to i-register na to dito. Yes, i-register na to sa ilaha para dili na kaayo lisod ang pagmonitor sa mga kuan. So unsa na to sir? Ang target karon ma'am sa sa barangay, ang PCR at ng barangay ang amo ang ginapuntarya karon. Yes, sir. Nag-invite mi dito sa mga atong barangay functionaries, atong kuan po na ang peace and order no nga invite po tong ang mga katawhan nga na CCTV sa ilang tindahan o sa balay. Ya ang ato ang mga patrollers karon, ang ilang pong target is kaning mga establishment within sa ilang area. Mo to ilang gi-invite pod nga gihangyo magpa-member sa Project CCTV 123. Project CCTV 123 win. Nami hatag dito nga form sa ilaha, may pilapan nun nila dito no. Indicate dito asa location sila sa CCTV nya. Willing gyud sila nga mo volunteer sila nga magpa-member ane. Nya ipasa na mo to siya karon katilang form nila, ipasa na mo dito sa PPO, sa provincial office ato ang Provincial Tactical Operation Center sa Pitok. I-encode to nila karon pangalan sa tindahan, sa owner, nya location. Kaman, mao na po ibalikan kay tagaan sila atong link. Atong system na siya. Karon og ma-enroll na to sila na sa system ang ilang CCTV. Once na nay mahagip dia karon nay mga insidente mahitabo silang lugar, nay mahagip
isin na lang nila sa dito sa CCTV. maayo ka. Tanawon man to sa atong operator dito kay kulianay mo po ng operator na to diya 24 hours man ganun dito yan. Pag naay mo detect dito nga naay na siya dito karon nga mga videos i-forward na nila karon asa nga municipality or city station ang area to. Mao na po to ilahang pabantihan dito karon og pulis. Sir, ang atong nabalaan ako, siguro kung sa kadugay na magod ako ni nako ano, kinahanglan na siya court order? Or pwede rato inato nga Volunteer naman siya, ma'am. Nag-volunteer na. Volunteer So, sila di nga na magpamember na. kinahanglan. Dili na kay og katong Magpamagahi. og katong mga dagkong establishmento ka madagko na to ring nga kuan. Kinahanglan pa sila og kuan lagi daw sa court. Mga ita. Nya kay lisod man gito siya kay itok sa pila pa ka days or month usa ni sila mag-reply. So naman tay mga itong mga silingan ng mga tindahan mo na to sila yung kay magsalig na itong mga dagko bitin dugaya gyud umatag kay moingon pa sila nga magula pa sila legal nya ngita pa sila katong court order nga nag-request nga mo hatag ma-exert okay kayo. Sir, sa karon sa malahi gyud ta sa tuang kuno gisabutan no. Sa karon sir, pipila na ba tay mga insidente nga dakong tabang ang ato ang kaning project nga CCTV? Is ma'am naay mga kuno katong daghan naman tao na parespondihan diha nga gining tawag gikan sa pitok nga naay nag-send sila dito na suspicious nga laki. Nisud silang balay. Karon na-detect man nila kay ang iro dito banna pagtanaw lang sa CCTV naa gyud tong lalaki. Dito na sulod sila hanag yung permitter nila mo to. Nagtawag, i-send nila sa PPO, tawagan mi sa PPO, respondihan. Nya kanila ging ato ang kuan kay pag makadungog na yung nasakyanan or makita sa blinker, nakasibat. Pero at least wala madayon ang iyang plano. Mutoy gwapo dito sir. Syempre di na gyud po tumabalik kay kabalo siya no nga kani kay murag kuan ni. Nya og karon ang halos tibuok barangay nagpa-member na ana, puro na tumata siya. Wala na, dali na lang. Sakto, safe na siya ladies and gentlemen. Makatipid na ta sa krudo. Yeah. Di na pwede nagdili na kaingo nga magsigig tuyok itong barangay. Kay mismo naman dito ang tag-iya sa mga CCTV, sila naman ang nakabalo. Uy, gwapo na to i-promote. So, palihog sa tanan natong mga kaigsuunan diha nga og residente nga naay CCTV sa inyong matagbalay, pwede rin gyud kaayo ninyo i-pamembro ang inyong sa barangay, ma'am. Sa barangay sa Atoon sa Giduna. dito kay ron tapukon sila sa barangay kay cascade na mo sila unsay maiwaton. Unsay ilang mga katungod na para di po sila malanganin. Kay mahadlok mo sila gud ang uban na kay basig may mga shooting, basin daw sila daw ipatawag sa korte kay imong witness. Yeah. Mo na lang kadlokan, mo na di magpa-member. Wala na ta na ma'am kay katong ilang gisyan dito dili naman to mo sa korte ang investigator na ang nagkuha na to. Ang nagkuha sa ilahang details. Sama atong katong bag-o ay dili bag-o. Pero dugay-dugay na siya. Pero tong mga kaila nato ba si Anhing Lester. Nakuha gito sa CCTV at bang. So ako ako sa kanang curious kaayo nga ako nauna-una iko wala kaluoy sa kuan na to no katong sa ang katong CCTV ba kabalo mo gyud siya sa angle kay namo gyud siya sa diha sa atbang. So safe ba ka to siya sir? Yes, nga nigawas man gyud to sa social media ang iyang ang iyang kuha sa CCTV. Wala may problema sa ma'am kay wala man sila nga nag-indict nga mao ginatawa na pero nakuha lang sa ato ang kapulisan through sa CCTV. Pero dili ang nag-iya gyud ang nagpalupad ato nga video. Mismo naman ang pulis na ang nikuha sa kuan. Pulis na ang nag-extract ato. Tungod anang inyong programa karon. Tako no pila na siya ka tuig nga kanang programa. Ano karon ko kabalo ana siya? Last year pa ni siya. Last year pa? Time pa ni Ma'am Major Dilis Ma'am Dilim ang nagkuan sa amo ani sa prestation mo nagkaskate. So karon kuan na pud mi nga tanan nga establishment karon mo toy request para mo asa. Gwapo na. So kada residente nato mga taga-tagum no kung naamoy CCTV adto lang gyud sa atong matag barangay makigistorya ta dito kung unsaon pagpamembro sa kay magbilin man may dug form sila ma'am. Yeah, unsa to nga pangalan Project CCTV 123. Project 1 to 3 minutes na ang pulis ma'am 1 to 3. Sure gid na. Na. Di ka tong gingon ni Duol naman. nga kanang unsa to 5 minutes. 5 minutes response. Ginakon pa ba to ninyo gapon tong 5 minute response? Oh. Win palihog ko anang project CCTV
Kada 1, 2, barangay mga to sila. Project CCTV 1, 2, 3 maayo kay ni ako magpamembro di ko ana. Makatipid na Mato ko itong sa tanod na sa barangay. kuan, barangay tanod. So kinahanglan pag yun na nga kuan of course di gyud ninyo perminti tan-awon no kay kana na lang yung tan-awon perminti. So magdepende na lang kung asa. May monitoring. Nay katong QR code. Kato lang, naka-QR na sila ma'am niya, naka-sticker man ang katong establishment nga na siya Project CCTV nga kuan, member na siya to. Automatic na sila mo send dito. Sa karon daghan na bag nagpamembro, sir? Yes ma'am, daghan na ang nagpa-member ni karon ma'am. Wala gani katong last week kada semana ako magpasa na ako gipasa dito nga 28 ka members karon na po nga week mag-submit na bugo. Mo ba? Kay mo to ginatuyok sa itong mga patrollers establishment. Mo appeal ko na, sir. Moadto ko dito Ito sa mo barangay. sa Bisayan man nimo ma'am. Tingnan na ko to si Kagawad. Kagawad. Oy, kagawad si kagawad nato nga kuan kanang Kukilya. Good morning. Kisa man namong basta unya na tamong Unya chikana. So anyway, sir, ang akong ikaduhang pangutana na po, sir. Kay makita na ko sa inyong Facebook page, aktibo kaayo mo sa kada reports ninyo, no? Nga makita gyud na mo nga nanarbaho gyud ni sila kay daghan kay silang report dito. Gabi ilang natin gibaybas nga dili na to na ikonon dapat, no? Nga naman na, sir, nga kanang niagi ba gyud ang panahon ninyo nga kanang nihinay mo sa kuan or sa accomplishment ma'am, di man guna to siya mga kuan nga naa dayon di ang target. Sa karon kay nanggawas man gyud. Nagkalat naman gyud sila gud. Nanggawas na gyud sila kay mobaligya naman gyud mo nang paspas ang ato ang dakop karon. Nga naman nga nagsaisog naman kay silang mga bagang. Mo lagi daw kay tungod sa kalisod engage sila ana nya kay di man gyud na mao gyud ang kuan. Nauto na. Sa ilang nga kuan nanggawas sila karon kay mobaligya na gyud mo nang ato ang mga intel operatives pod perminti po na sila naga busy kayo ang ato. Ginamanmanan gyud na nila ginsa tong mga kay may balan man gunagol unay madakpan isa karon kay mo sulti man gyud na. Ginsa ang supplier niya, ginsa pa yung mga kaubanan mo to nga analisahan mo na ito bantayan mugawas man gyud kay maligya tig 10 oras pas gabi lagi no so naagid pod mo dito nasinti ko na nasinti nga niabot mo mga orasan ng lugar lagi no kay mong ingon din sila ay inyo raman ang gipang butang di gid pod posible ang butang ron ma'am kay di man gyud na may tabong butang kay naaman tay body worn camera ay naano may body camera dugin na kay nang body worn ma'am mo na siya gipangayo sa ato ang kanang DOJ Circular 20 tanan nga operation, illegal gambling, illegal, basta na mga operasyon na mo, naagin na siya badiwon kamera, kay justification mo to siya nga, kini nga operation legit, wala gini siya binuang niya. Oto ba, may sila nga, butang-butangan, makita mas kamera, gikan pa lang, pag-abot sa area, transaksyon, nandun mauman nga, abot sa istasyon. Bantog rode nga, katong nagtanaw ko sa inyong kuan aktibidades kagabi, perting klaro ang inyong pagbiyahe pa lang, ana ba? Pagbiyahe pa lang padulong dito, naanaay ko nga, kuya, basta din sila, no? Kay ang battery, ang kuan, body cam dito, sir, no? Body camera ang gamit na mo rumang. Wow. Ya, umalubat pa ito, napatay ka itong alternative device na to. Ito itong cellphone na ito nga, kuan, mo itong gamiton. Okay. Kinahanglan gina siya nga, kompleto gina siya nga i-submit na ito sa korte para dili sayang ang atong effort. Isa mo na sa requirement. So far, sir, nabatay problema sa mga inana nga mga kuan, nga kanang nabulilyaso, na lahi, or unsaman, wala. Wala may Successful problema tanan. sa ako kanang atong operasyon. Makuha gyud. Okay. Malipat man gyud sila. O di ba kay nay kuan nga bantay diya kay adtuon ka sa mga kuan. Wala, At kay- least wala inana karon. Wala na nang kinaraan to sa una nga kuan nga na info So naara gyud na ito nako nakitaan sa mga salida. sa leader to. No, nga kanang inana nga mga butanga o kanang mga butang-butang o kanang mga tanom-tanom. Matingalan na lang gani mi nga niabot na sila nanay dala. Dili ginamuli kay sila man ang atong operatiba ra gyud nagkabaluhan gyud. Sir, so far ang atong mga atong kanang detainee center diha, sir. Di ba sila nagkadasok or nagkuan giburo gamay ra man. Ha? Luag na. Luag na. So gamay na lang ang Paspas naman ang proseso ma'am kay dali na lang sila diha. I-remand man dayon. Ay, Basta nanay court order nga gana i-remand otoy balhin dayon na sila. okay. Di man na pwede na tudugayon. Lagi. Once na nanay court order nga for remand, deliver gina sila. O nga kung wala buhian. Diha ra sa sila. Ay, Unless na court order nga na release kay release dismiss. ay mo. Oh, dili mi pwede mo pa-release diha og walay court order.
Nagi siya. abi ko ang kanang sorry kaayo ha, di po ko ina naka-bright mga kuan. Unless lang ma'am og nadakpan siya niya na kuan pagkaron ng ingon ang kato yung complainant or biktima nga di na lang kumupay. What if walay complainant? Release ma'am na tayo Release reglementary gid mo. period. Lagi no, release gid ninyo. Og malampas buta sa ato ang reglementary period, kita man po'y makasuhan na. Gani. Kaya ang release katong siya. illegal detainee. Naman tayo iwan. Arbitrary ang kapulisan. Yeah. So, ipagawas ko ninyo sa inani lang ato. Mga residente sa Tagum City, kung ang inyong kaila silingan na dakpan, sa inaning orasan lang yun siya pwede. Pila man ka oras lang siya pwede ibutang dito sa selda. Pag mga light offense ma'am, kuan man siya 12 12 hours lang yun. Kung walay nag-complain. Pagka mga katong mga dagko nga kaso, kuan mata, namtay reglementary period nga 12, 18 o 36 hours. Mo na siya. So, ang example sa mga dagko nga kaso, katong Katong patay, na mga serious rape, na. Ang kanang rape, perminti na di na siya kon kay crime Di, against yun ka person, makagawas. injustice, di na siya nga wala to na to complainant. Nabuna ka ng mga murder. Mating na siya file gyud ang kaso gyud na. Ay, Pero kanina yung mga scandal, yung mga physical injury, nya karon yan, yung mga damage property. Kana siya mo na bantayanan. Naman tay technicalities siya og lampas sa oras. pagawas Pwede gid na ninyo. ginuto ng kanato na. Lagi no? Kay mapayla makakwarta kaso. po sila. Mapayla kaso ang arresting ug ang katong ato ang in charge do nganong igawas. Correct. Wala. So far, wala Bantayan pa tayo yun. na nga problema. Wala na tayo kuan ma'am kay nag-observe yun na gina-record mo gina nigtugpan na nigabot do. Record yun na kung sa orasan niabot. Adto sa investigator, walay complainant. Igawas yun na siya dayon. Sige, ayaw mo kagol ha. Kaya, ang atong kapulisan diri sa Tagum City, grabe good sila maka tanaw naman na walay ka ng mga problema sa mga illegal detention ug mga inanang butanga. Kasi ito na sir, tama to? Sakto to? Illegal detention? Pagka civilian ang nagkuan ma'am, illegal detention. Pero police, mga government arbitrary tadi. Arbitrary. Wala na inanang problema, no? So, if ever nga naamoy ma-feel ninyo nga kanang murag inana mo, pwede ra gyud kay mo manawag sa reklamo dayon ng pulis. Asa man sir? Di na lang nato i-kuan sir kay pero wala pa gyud ano. Wala. Okay. I-release mo gina ma'am. Yeah, so Basta may complainant. a couple of weeks ago sir, kuan. Hindi. Okay, katong niaging si Mana magud, naay nagreklamo magud. Actually viral to siya. Kay niabot gito sa sa Facebook no ang reklamo. Duha gani sila kataon nagsunod. Ang first nga nag-post kailan ako si Bel Verano. Hi Bel. Nag-ingon siya nga inani lagi daw sir. Katong nagbaybay daw sila dinhi sa Kanukutan. Actually di do Kanukutan. Barangay Visayan pa to siya. Kay diri man sa atbang sa UM. Barangay Visayan pa to siya ha. So, nagbaybay siya da. Nay part din ha, dapit sa mua, sa Paayo Cafe, nga ngit-ngit jud kaayo, kadtong panahon na. Then naado sila na kuan nga kining ni nagpara daw sa ilaha, nagkadugo, nag-ingon nga na disgrasya sila magpatabang. Pero kato at least si Bel, nagamit siya sa iyang kukote, wa gyud siya ni gawas. Ang katong ni padayon, ang katong second ga sakinan, nag-post po siya sa Facebook. Wa jud ko kaila pod og kinsa to basta kay nakita lang gyud ako kay nay common friend nga nag-comment no. Nakita lang gyud pod nako nga nag-post po siya same situation. Nga nigbaybay daw sila diha dapit nga perti daw ngit-ngita na daw ni para sa ila duha ka buok na disgrasya sa motor. Ni para unya pagkapasiga sa suga pagkakita og kinsa sila nang lakaw na nagan ni dagan sa pikas nitabok, nidagan sa opposite side. So, I don't know kung niabot ba to sa inyong opisina, sir. Di po na tumakwan sa ma'am no, makita po kung nag-report baka na siya. Pero, something siya nga modus. Yellow? Pwede. Kaya one gani, nihunong ka to, kaya nangaytabang ni mo. Karon, nada siya yung mga kauban. Ninaog kasi mo sakyanan. Nya kay ngit-ngit man siya. Mo lagi. Ay ang mga kagtabang kaya kasi mangita gyud hayag. Pero ug naman sa ngit-ngit something na siya nga basin og manulis, mga nap. Pag may nana nga instant, ikaw nga nangay kagtabang, siyempre nakatindog pa man ka.
Oh, nga Na may natudugo hayop daw to na. siya, sir. At tuyo ka sa hayag Lagi, no? mangayog tabang. Hadlo kaayo. Oo. Pero kato nga same day, pagkauma det kay gabi man to niya gipost no, pagkabuntag nangutan ako bell na report na ba ni na-report man ko no sir sa substation din sa atong kapulisan sa Kanukutan. Sa kanukutan ka na personnel na to diya. Naiatbang diya sa bukas sir. So naman tay mga tao diya na report daw niya. Pero kay burag benefit of the doubt niadto jud ko sa atong barangay sa amoang barangay sa Visayan Village. Nangutana jud ko kang sir kang Kap Dondon inani nga sitwasyon tungod kay ngit-ngit kaayo na gawas sa nag-ingon siya nga wa mi kabalo. Kuha daw sila na kuanan Wala mag-report siguro sila. o sa barangay. So ni diretso day sila sa kapulisan. So ana na siya. Ang ni-report ang katong gipara Katong duha sir. nga gipara. Mo to gingon ako. Ayaw mo pag-post sa Facebook. Oh, I-report okay. sa gyud ninyo sa PNP. Kay wa may matabang ning Facebook ba mga marites naman ni naadiri. Panatan pa kinunon sa mga negative comment. Mo lagi ikaw mga marites sa mga naadiri dapat i-report. So dito na ako pod sa ilang conversations ra po sa iyang na report daw niya dito sa police station Sa sa kanukutan. substation. No na ay tao de perminti sir. Yes, naman tay designated yan nga patrollers po ma'am. Maglakaw-lakaw lang gina sila. Dili sila mo standby diya. Yeah. Kaya naman na sila matrix ni napalo. Tinuod kay daghan kaayong request pod nga paglakaw pod mo magsige ra man mugtindog diha sa isang Sige lugar. na tindugan na dili mo makita na sa likod. Correct. Mao na nga mubiyahe gina sila gyud. Na sila area nga kaning oras sa tuo na pud to. Pero balik-balikan. gabaktas na sila sir. Yes, ma'am. Usahay na ilahang personal nga motor mo lang gamiton mo adto sa area. Labo naglayo na. Tumabot na kita sa unahan gis kanukutan itong part dito. O nga layo-layo pagid kaayo. So sila ra pud gibantayan At least, ani. Visible gyapon sila sa public. Naman na labaw na gabi naman na sila katong ilahang blinker nga ginabutang sa ilahang uniform para makakuan gyud mga pulis na ni. Okay. So sa pagbalik nato sir mag-break sa tagkadali no magpaila sa ato ang radio station diri sa Tagum City. Mo balik ang tatawd-taod pero kung naamoy mga pangutana ladies and gentlemen, pwede ra gyud kaayo ninyo i-comment sa mga Comsec dinha sa live 99.1 Radyo Tagum or sa City Government page diri sa Facebook. Mubalik lang mitaod-taod diri lang sa inyong paboritong government radio station 99.1 Radyo Tagum. Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa syudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum 99.1 hantod sunod higayon. Daghang salamat. Broadcasting in Tagum City, Philippines. This is 99.1 of the Allied Broadcasting Center Incorporated. Radyo Tagum. Tagum mabuhay ka, paraisang puno ng pag-asa. Radyo Tagumenyo. Aksyon agad, serbisyong adunay integridad. Di panalipod sa mga dinaog-daog. Dalangpanan kung adunay mga mulo, kabahin sa seguridad sa syudad sa Tagum. Programa sa mga nagpakabanang lungsuranon. Atong paminawon, atong sayron ang mga impormasyon. Dinilang sa Tagum Police at your service. Tagum Police at your service. Matag Huwebes, alas 9 hangtod alas 10 sa buntag. Dinilang sa inyong opisyal na radio station 99.1 Radyo Tagum. Ug karon, paminawon ta ang mga amigo sa kahanginan. Ayan, nibalik na pud mi. Wala mi na human ha. Balik lang sa mi tawd-tawd. 11 o'clock, maayong buntag, maayong pagpaminaw, Tagum City. Ako ra gyapon ninyong kauban, Ayesha Paglinawan. Kauban ako si Sir Joseph Pagaran, gikan sa tong PNP Tagum City, ang atong TEMS, ginoo ko. Ang HEPS man dito kay sa CHO man dito. Atong TEMS sa kapulisan, si Sir Joseph Pagaran. Ganihan na istoryahan namo no ang gwapo kay nga project nila, ang ilang project CCTV 123. Kung gusto mo makabalo unsaon ni siya, balik-balik yun ni namo ni Sir Joseph Pagaran kay nindot yun ni siya nga
anti-criminality program na to sa PNP. Yes, sir. Mag-istorya pa ta kung unsa pa mailas na lang no kay murag nagdali mo daw ka no kay napakayadtuan no. Sige. So far sir, last na lang nato ang atong report kung unsa gyud ginahimo sa atong kapulisan diri sa syudad sa Tagum. Go sir. Atong ano naman tay aning anti-criminality na to. Natay mga checkpoint. Kuan lang sa checkpoint adhere lang tano nga dili pud mo tabok sa checkpoint nga kulang-kulang. No, mao man sa karan syaro sa kadugay na panahon nga naagyo ng mga checkpoint di pagyapon taga provide ng mga dokumento. So paano gyud na to sundo na to. Ya kuan gamay nga pag kortesiya pod bigay mo hardol nga mga motorista. Lagi. Nya magpagukod. Mugukod ba gid mo sir? Naman tay motor cups good. Mugukod gid mo. Oh, natay motor cups di hapon nga sa checkpoint nay motor cups ng one. Napod ni pangutana sir kabalo siguro wala ni sa imuhang jurisdiction no pero kana gani nga checkpoint din sa Apukon. Yes ma'am. Nay nag-post actually nabasahan na po nako ako kabalo kung asa to dapit nga page pero nangutana siya kung tinuod ba gid daw na or joke lang ng checkpoint dinhi sa Apukon. Upon entering yata sa USP diha sa dapit. O katong atbang sa tong substation mo na to personnel diyan. Namatay katong post gyud. Para sa checkpoint. Okay. So dili mag-uol kay burag tinuod gyud na siya no. Unya ang ato ang mga kapulisan ladies and gentlemen nanarbaho ra gid po na sila. So ayaw gyud mo kasukuan na sila no kay kuan kanang nanarbaho ra gid na sila. Po ma'am. Pagsabangan. Tabok mo na balin lang Kada entry point sir dili sa mo adapit sa Kanukutan. Sa karon ang Kanukutan kuan lang siya ning random. Nakulakaw. Random lang ang nakulakaw checkpoint na siya. to diha. Pero ang fix gina to kining Apukon. Apukon. O pang pagsabangan, random na po siya. Mula ba yung schedule niya. Wag na yung mga insidente sa nearest ko na to, municipality. O na, tawag na yun, bantihan dito, blocking. Speaking about magpagsabangan, sir, naatoy bago lang yun kaayo. Press ko pa yun kaayo kagahapon. Ako pag yun ang pinakaunang nag-repost sa ilahang post, no? Ang isa ka farmer nag-harvest og 20 ka sacks or almost 20, basta kay more than 10 nga sako sa sige tawag ito? Balanghoy nga makahilo, kasava. Nga makahilo daw siya. So nag-harvest daw siya more than 10 pag gitabunan pagkagabi pagkabuntag nakuhaan na daw 10 kasako. Gipisar na sa lain. Yeah, gipisar sa lain. No, igo na siya ng harvest. Gipisar sa laing tao. Kawatan, very bad. I don't know kung na-report ba ni siya, sir, kay Burag. Ang farmer, layo-layo po ba ya sa kabihas na, no? So, nabatay balitaan na, sir? Super, wala po ko kabalita, ma'am, no, nga nabay nagpatala dito karon sa ato ang istasyon. Pero, ginani mga case, no, dapat report din sila. Labaw na, inani nga kaniya agricultural product. Nya, asaman ang pisaranan ani karon kay Balanghoy. So, kabalo nung tao, asa ang Balanghoy ipampisar. So, naka-report to siya dayon, uron mo makapadala ta og personil po dito ang atong mga buy and seller. So, murag yung nag-post ang sa Facebook. At least, ma-aksyonan na to. Ang unang aksyon nyo na to na karon kay na-report nga inani nga nawalaan ka og sinako nga Balanghoy. Posible na, ipisar na siya. Kaya di man daw siya makaya po, di man lutoon na, ikonsumo na po sako. Dito siya dapat ikonsumo, sir, kay makahilo. Kay naman to siya, kuanon pa to niya. Cyanide, nato'y cyanide, sir. So, kato siya, ipisar to siya kay hinaay product ngay muna to. Yeah. Og nakakuan siya nga asa ang buying ani, motoy atong ato Mulay dito po para ma-aware lang nga pag nani nga kuan magbaligya sa inyo ha aning Balanghoy ni nani kada ganon nga sako hold tawag sa tong police station para at least kuan din nato respondihan. Ang kaning inyo ang hotline, sir, working pa ba gyud siya? Yes ma'am, 091974850224. Yes ma'am, kana working ang ato ang hotline number lagi tay na designate yun nga operator pa. Sige. So unsa pa may laing mga kabisi nato diha kay kabalo ko busy na gyud kay ka nagpanipa na imong tiil nga mulakaw. Ang atong kabisi. Ato ang Facebook page para makita niyo sa mga activities nga upcoming activities sa PNP Tagum, sa itong mga accomplishment
nya katong mga information dissemination nato gikan sa mga other department kay nato na nagina-post nato siya lalo na kini sa ato CDR diri sa city naga-copy paste mo nato ginapunta mo Yeah. apil ta disseminate. Naputoy sa BFP. Oh, yes, kanang mga activity na to diya katong TFP katong time sa Fire Prevention Month. So kuan gyapon ta nga gina-appeal na to sila to sa posting gi-amplify na to. Nya kining sa cybercrime. Ay, oo, ang Kana. cybercrime, sir. Yes. Naabatay sa cybercrime diri sa Tagum? For the information sa sige, tanan go. nga taguminyo natay opisina sa cybercrime unit na to no na anti-cybercrime unit diri sa Punsalan Street. Punsalan. Sa May Mabini. Dito Tapad sa... atong fire station. Og di pa gyud nyo makuha ang katong opisina gyud sa post office. Og sa City Post Health. office. Naglinya ra na sila diya, ma'am. Likod sa post office. Kilid lang Punsalan siya din sa na dati. post office. Okay. Bali sa kilid- fire gyapon siya nga building. building nga nato sa kilid. Mao. Nadia ang ato ang anti-cybercrime unit. Yan, oy, mga taga-Tagum nga nagproblema og mag-post perminti sa Facebook og i-post perminti kang Tagum Today nga giscam daw sila Giscam. ginani o ginana. Di gyud na makatawang si Tagum Today og ang atong ka-friends sa Facebook, no? Mas maayo gud i-report. Dangop ta sa ato ang sa anti-cybercrime unit. Basta gani through social media, Yeah. internet, nga mga insidente o mga krimen ato kita sa cybercrime. Okay, naibag-o karon sir kanang quishing. Oh, okay. QR? Sila man gud ang na sila expertise. Sila pud ang mo-file sa kaso basta mga inana nga mga krimen. Ang Okay. Tibok Davao del Norte sir or Tagum lang na ilang Taba sir? ko naman Del Norte. Tibok del Norte. Pwede na sila diha mo pakiter. Ayan, ako din nang interviewon na puhon ng taga cybercrime. Cybercrime unit. Cybercrime unit. Punsalan adto na ko na. Pwede Totoo. ma'am, imuhang invite po Ako dito tong para chika. at least po ba kuhan yun nila sa mga tao na mapasabot po nila. Para ma-aware. Oo. Kay ako personally maka-stress kaayo sir kanang before ko matulog magtanaw ko nag-report ani giscam ko ani, ni-scam ko ani sa kuan. Ay mag-report din mo sa pulis. Daghan man gud ang mo direct mo to sa local police station ma'am. Yeah. Nya inani ang kaso day nga through sa social media internet kay itong mga ipakaulawan. Yeah. Nya Ikaw nang dapat dito. ipakaulawan? Oo, is ma'am. Dito gyapon na. Kanang pangalan no. Oh. Ibin gani kanang na-post dito sa imong kailang nga giaway ka gipakaulawan kaniya pero wala gi-direct mention yung pangalan. Pero sigurado gyud ka nga ikaw gyud ang iyang kuan tumbok niya gi-post niya sa Facebook pa niya o sa social media. Pwede na ka mo-complain Uy. na. So mas ni samot siguro Oo. kung giputangan pag yung picture o yan na Samot na yun. pangalan. Kay mas dako ang kaso manggod o cybercrime. Oh. Nung compare nato sa kanang kamong harap-harapan mo nga nagpakaulaway, gisagit-sagit nimo siya diya sa imong kasalinganan. Dili kay na siya dako nga kaso pero og cybercrime man gani mas dako Mas ang dako. kaso na mag-aggravate siya kay ano Tibok kalibutan ko. seconds lang or minutes daghan na kay nakakita dito sa Lagi. iyang i-post mo ha mo na nga tibok kalibutan nakakita dito nga pagkaulawan ka mas dako ang kaso ana. No? So ang akong pangutana karon ambot lang ko nga naaba kay mga sure jud ko nga nadyo kay idea na mga pila ka kabulan sa masulbad ang akong kunyari ako gipakaulawan ko ni Brian Jimenez sa Facebook ako siyang ikuan in case lang ha ako na siyang i-add to sa cybercrime division. So mga pila ka nakabulan o sa masulbad sir? Pag identified ang nag-post ma'am, dali lang kay na siya kay pagkabuti mo ito sa cybercrime pidabit man ganito. Sikito ka pidabit para i-file ang kaso. Ngay korte. Oo. Pagkaman magsagkuha na siya, magsupin ining subpina. Sa pina na dayon. Pagkaman subpina, warrant. Okay, di man to ma-inquire siya Explain kay siya. ang pagkuhan gyud ang worst area ron warrant na. Warrant na After dayon. 2 to 3 months, warrant na siya. Dakpan siya. So magdepende ra gyud gyapon na sa fiscal kung magpagawas ba siya sa pina or Basta kay ma-file siya ma'am nga na probable cause nga kini nga mga post niya tinuod na nga siya gyud na ay nakuan biktima. Mupuso ko na siya gyud. ana magbantay gyud mo kay naa na gyud ay tay cybercrime division Yes, dinhi ma'am. sa Tagum City. Naman ka na mahilig mag-post dito, mo react niya, pagkaulawan nimo sa social media. Aduy. Nga, i-file niya itong kaso mo ha. Ngalan lang ka, uy, Oh. batlan mo ko. Na si Tagum Today gyud ako gyud una ana. Bantay gyud ta no. So dili lang gyud si Tagum Today apan ang tanan kayo please be responsible. Whatever you click
kung unsa i-click busa nimo na i-send o i-post niya sa imong Facebook page ato sa gyung hunaw-hunaw ni tagam na ba ako ana tagam na ko na sir kasaba na ko na chismis kayo no anyway ang oras sir 11:12 thank you. so dili na ta kapadugayon mag last report na lang siguro ka no kay naamagit ka diri mo man ang imong kuan kay mag-report ka ani mga kuan okay ra di ka Okay, manain sige sir go ahead sir Joseph Pagaran gikan sa ato ang kapulisan go. Kuha lang nato no nga baybalo po nato no sa ato ang base sa data no nga nakuha nato sa ato ang SIRAS o kaning crime information recording analysis system. So sa bulan sa Abril uno hantod karon from April 1 to present doon na lamang ta kitay natala nga pito ka insidente. Base na siya sa SIRAS kani SIRAS kadto ni mga nagpa-blatter. Pero na may hitabo biyan nga wala nagpa-blatter di man nato mag-count. Okay, na may ubang nga sa social media na lang sila magsumbong. Yeah. Pero kani siya sa base ni siya sa naka-blatter ganito. So natay pito ka insidente unom ni kaso pagpangawat. Kanang kawat jud. Salisi, kaning mga shoplifting pero kining unom solve na ni siya ma'am kaya na-file naman ang kaso ani. Lalo Consider na, solved na yes, ma'am. solved na dayon. Pagka identify na nimo ang suspect, solve na siya. Labo na og na dakpan, yan na-file ang kaso, Considered niya, solved. close yun na siya basta ma-file na ang kaso na to. Pero kanina ni identified lang siya nya na-record niya patawag na sa barangay kaning mga silingan lang ana. Solve na siya basta identified na to ang perpetrator. Ay mo. Okay. Naputay isa ka physical injury. Mao na to ang ato ang pito pero duhaan ako na siya physical injury o theft. Sir, last nga pahabol no nag-comment diri ang gang sa La Filipina og sa Apocon na ilhan ba daw to sir? Kining kuano to ma'am no mga gang na naman toy natoy mga batan-on. Mga bata minor po di kasagaran sir? Minor nga na nag-viral man to katong nagsumbagay sila dito sa sagingan. Karon giyatuan ang mga eskwelahan na kuha na itong mga bata day. Kaning sitawag nila ng Ganggang. mga gang to sila nag-abot dito ba kay invite god nga magsumbagay. Hoy? So wala ni ang kuha nito nya naman tong batanon to mong interview kuha na to sila nagsabot sila daan nga Magsumbagay sila. magsumbagay. So baligi tanggal na to siya. Kabatanunan karon Identified na po ito sa barangay mo ito magikuhan nga kining mga bata ay ikuhan sa barangay. Wala na kuhan karon. So napatay Kani po sa trade school. Trade school, Apocon. Gikuhan po na ako na sa una katong napaong bata din sa eskwela. Yes sir. Naman to yung mga nagtambay lagi diya sa atbang. Atbang na sila kay mangulat man na sila diya og kinsay pwede nila miktimahon kay manlilinsya. Bully gyud sila no. Nya ato mga hapak to na naman ko yung na identify na to nakitaan pagbuko daw sa mobile niya gamay lagi sa eskina di pasulod na kuan gyud sila pero at least na Lubat-lubatan na to sila sir. Mo po to sa mangga pag uli na ako kag duty tinga ko na nagtapok to mga estudyante niya na naghilak ba babae ba nya gi dilinsyahan lagi daw siya ko asa ning padulong ni tusod to na po morilyo to basketballan buko daw motor ikatawan ko di kakabas kay ganihara to na itabo. Aduy. Wala man po nakasumbong dayon ba. Pero gituyukan ako dito sa likod. Parlik ka. Wala man mo to nag-instruction ko sa operation section na mo nga butangan na to ni karon kay ning taas na pud ang insidente nga naay nani mabatan-on. Mo to na po tay pulis diri sa Mangga lalo na karong balik eskwela. Hi bam. Di na po nato na lungan na no Kumpri Mangga City High. Trade Hadlok no. school kay kini mga tulo ka mga dagkong eskwelahan. Pero ang imuhang kanunay nga information dissemination sa matag eskwelahan naman ka sir. Yes ma'am. Sa matugid ka sa police para makita nilang police visibility. Napay leaflets distribution dito mga safety tips. So With makita hotline gyud nila. number. Okay. Dili lang gyud ang dili lang sa mga ordinaryong mga ganggang no napod sila women's katong protection gani women's Yes, ma'am. protection WSPD gina na doon. appeal po na sa imong gina-disseminate no. Naan po na siya. Ayan. Sa Women's Protection Desk, kuan po na nila, di ba sila magpanagan na mo file kaso?
Mulagi. Mga Mga isip ko na dito, no? apay lang sa kaso. Lagi. Ga shout out kay Ma'am Tidula. Si Ma'am Tidula pa bagyapon karon. Hindi Oh, is dugayan naman lagi si niya. hindi is naman si Ma'am Tidula. Mao ba? Ang napuli pud karon si Ma'am Bibinit Police Lieutenant Bibinit si Maprangka. Yun, si Mamit Ma'am na tanabon, ma'am. Ma'am, si Ma'am Franca adtuon gyud ta kadiha. Kay ako giadto gyud po nako to si Ma'am Tidula. Tidula. Ay no. No na. Hindi is na siya karon. Oh. Ma'am Mulduban. Yeah, katong nasa Women's Protection Desk. Gikan- Si Ma'am Tidula, di ba? Ma'am Tidula, Yeah. yeah. Kaman, Ma'am hindi is naman si Ma'am Mulduban, yan nag-schooling na sa Ma'am Mulduban karon si Maprangka. Kanang schooling gyud makahuna-huna ako nga kanang dili siya maayo kay kuan pero maayo pa siya sa inyo ha. Sama sa Career mahitabo. ko, no? Yeah, no? Kay Leveling up. Kinahanglan ibo ka mo schooling para madugangan imong knowledge, di ka ma-ignorant O sa para mo- balaod o para sa full Promotion. good. Promotion. Oh. Di man mo promote og wala kay. Yeah, o mamingaw gani ko kay Sir Deles. Ay. Kay muna nananghid na siya daan sa mo ang mo schooling daw siya. Sir Deles, mingawon ko nimo pero kabalok ko nga pagbalik nimo diri lahi na pod nga version sa kuano. Sama ato kay Sir Jeff Latayada og si Sir Chu. No? Anyway, di na nako dudugayan daghan kapila na ko nag-ingon nga dili na ko padugayan si Sir Joseph no pero kanang karon tinuod na gyud ni siya kay nanguhit na gyud siya kay mulakaw na gyud siya kay napa siya daghang adtuon. So, last na lang nato message sir, especially ang katong atong CCTV 123. Go ahead. Ayos ma'am, sa mga mga taga-Guminius, i-invite mo na mo no nga mag-join ta, magpa-member ta ning Project CCTV 123 sa atong kapulisan. And ayaw mo kadlok nga basin og maapil ba mo sa kaso, we assure nga ang inyo nga identity no, dili na identity, dili na mo na i-divulge. Magpabilin siya nga confidential. And also ang ato nga Cebu Police no nag-aawhag sa kanunay nga magtinabangay ta mga taga-Guminius. Ugnay mga sitwasyon ay mga kaduda-dudang tao res yung palibot, lalo na pagtan-aw nyo nga murag suspicious ang mga lihok or nabat tayo hibalaan nga kini nga tao na ay dakit o wanted person. Di ta magalangan nga mo sumbong na sa atong kapulisan, tawag kita sa atong hotline number ang 0919-7485-024. Tawag na dito ato ipahibalo nga natay may nani nga mga nadiskubrihan o natay na pamatuan ganang na matid-an. So kanunay na mo nga gikuan nga magtinabangay ta hatag impormasyon sa kanunay kay ang ato nga impormasyon mao ginay atong solusyon. Ayan. So, daghang salamat, Sir Joseph Pagaran. Yes, ma'am. Gikan Thank you. sa ato ang kapulisan dinhi sa Tagum, nag-ingon nga, friends ninyo ang atong mga kapulisan. Kung nagserbisyo gid ni sila, pero maglisod pud sila og kanang action dayon kay gamay ra sila ang gusto nila mahitabo magtinabangay gyud ta especially sa atong community no. Katong panawagan nato sa ato ang residente nga nay CCTV, magpamiyembro ta sa ato ang magpa-register ta sa atong unit no. Dina sa kada barangay adto lang ta sa atong barangay mangayo tag form nato dito para sa CCTV 123. Okay, so ayaw mo kalimot kay nado na sila form gibilin diha sa inyo ang matag barangay para magtinabangay gyud ta dayon ug ang aksyon agad sa atong mayor mahimo gyud dayon. Ayan, 11:21. Daghan kayong salamat Sir Joseph Pagaran. Balik-balik ka ha. Basig sunod tuig pa ka mobalik lisad. Ana lang siya. Ako maningil ba adyo ko ani kang Sir Joseph kay ngano ka. So anyway, daghan kayong salamat sa pag-uban-uban ladies and gentlemen ug also daghan salamat kang Pamela Peralta para sa aning Musa? Usa ni? Ay, Bayong de Musa, no? Salamat kaayo Pam Peralta sa iyang Musa de Bayong nga gihatag sa kuha. So, ayaw mo kalimot, ladies and gentlemen, kung namoy mga emergency, manawag gyud mo dayon sa atong Providence Base 0926-717-1566 or kung kinahanglan ninyo rescue ug sa uban pa nga kasikas ug mga kalisod diha no, manawag ta sa atong CDRRMO 0927-531-3119. Ayaw mo kalimot sa ato ang kapulisan nga number 0919-748-5024. Ako gyapon inyong kauban gikan sa City Information Office. Ay siya paglinawan, nag-ingon nga please
Safety first, ladies and gentlemen, ug magtinabangay kita. Daghan salamat, maayong pagpaminaw. Kita-kita tapuhon. Bye everybody. Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa syudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum 99.1 hantod sunod higayon. Daghang salamat. Tagumenyos. Nang nahanglan ba mo tabang sa atong pulis, ayaw pagduha-duha. Buha dayon ang telepono o i-dial diretso ang Providence-based sa mga numero 0926-717-1566 or ang istasyon sa kapulisan sa mga numerong 0919-748-5024 o mamahimong muduol ta sa pinakadol nga istasyon aron mahatagan og pinaspasay nga tabang. Inyong seguridad, among prioridad. Kini importante nga pahinumdom gikan sa Tagum City Police Station, City Government of Tagum ug ang inyong official government radio station, RT 99.1 Radio Tagum.